Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katao, apan wala mo tagda ang truso diha sa Mga imong higala, kumusta? Ako si Max Andrino. ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag mga igsoon ug mga higala ni Ginoong Hesukristo, Dios ug tawo nga matuod, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. May buntag mga tawo nga nagpuyo sa tanang panimalay sa tanang mga nasod. Ug di man nga atong live broadcast karong adlaw, September 9, 2022 adlong Biyernes. Ug dugan karon sa birthday sa akong anak ug umagad mo si Shane Ruas Andrino. Uban sa iyang pinalangga nga kapikas kinabuhi, Bernard Joseph Andrino. May buntag. Ug atong sugdan ang buhing pulong sa Dios. May buntag mga igsoon, mga onliner, mga on-viewer, mga watchers, mga nagtan-aw, mga naminaw sa tibuok nga kalibutan. Ug ang atong live broadcast karong adlaw, September 9, 2022, di manukad sa Argao, Cebu, Philippines. Uban sa atong YouTube channel nga gibuhatan karon og channel sa atong igsoon nga tumagpuyo sa linggapit si Clear Rick kun sa Bisaya pa Ricardo Malinaw. Og karon sugdan pagpaambit ang buhi nga pulong sa Dios. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Verso sa dili pa ang ebanghelyo. Alleluia. Dalaygon ikaw o Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta. Kay gipadayag nimo sa mga gagmay ang mga misteryo sa gingharian. Alleluia. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. O gisultihan sila ni Jesus niining sambingaya. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. Apan, kung ang tinun-an makatapos na sa iyang pagtuon, mahisama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katao, apan wala mo tagda ang truso diha sa imong mga mata. Unsaon man pag-ingon sa imong isig katao, ambi, ako'y pakuwaa sa imong puling, apan wala ka man gani makakita sa truso nga naa sa imong mata. Maot, kuhaa una ang truso nga naa sa imong mata aron makakita ka pag-ayo o makuha mo ang puling sa imong isig katao. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa atong channel YouTube sa tibuok nga kalibutan. Uban karon sa mga kaubanan ni Brad Rick diya sa iyang gimutagan karon sa Saudi Arabia ug sa tanang mga tao. Karong adlaw, nagpahinumdum ang Ginoo nga dili ka maghukom. Do not judge. Pulong sa Dios. Apan kung imong paminawon ang Ginoo nakisulti kanimo, do not judge. Dili ka maghukom. No condemnation, no judgmental sa tao nga nagpuyo sa iyang katungod, siyang right. Muna nga tarang tao, basta matintal ka og yawa ni kalibutan, mamatay ka gyud. Ang tanang tao nga makasasala, mamatay, adunay kamatayon. Apan misulti ang Ginoo nga ikaw mangandam matag adlaw. Ngano mangandaman? Kay kusog kay temptasyon sa kalibutan. Mangandam ka kung makabati ka, kung makadungog ka, kung makakita ka.
kung makasulti ka, kung makapuhat ka, kung makalakaw ka, kung makalagad ka, kung manghihatagon ka, pangandam. Unsay pagandam, aron masabtan ngayon, ang Ebanghelyo bago pa lang yun nato, nga ayo paghukom, arita sa unang pagbasa. Aron masabtan, unsay unang pagbasa karon. Kini si San Pablo, misulti sa iyang pagkatao niya manlulutos, niya maot manlulutos, di pagringnon, mo patay og tao, mo bilanggog tao, na ngay mag-autorisasyon. Kay iyang patyon ang tao, bilanggon ang tao, kana kung mo tuog Ginoo. Apan gibag-o sa Ginoo, giusab, gibag-o giusab, og sa diyang nausab siya. Misulti, bibalik man. Pagbalik niya, misulti na siya sa tinuod, gayon. Iyang gisulti sa mga tao, kinsa mga tao na, niadto, dugay naman Korinto, apan karon kung asa ka nagpuyo sa tibok kalibutan, Russia, Ukraine, Canada, Amerika, Australia, Europe, bisag asa ka napita sa tibok kalibutan, ikaw gisultian sa Ginoo nga ayaw paghukom sa imong isig katawo. Kinsa may imong isig katawo, aron masabtan ang isig katawo, naara sa imong nataran, naara sa imong silingan, naara sa imong panimalay. Ang imong isig katawo kanang dunay dunggan, dunay mata, dunay ilong, dunay baba, dunay lawas, dunay kamot, imo kanang isig katawo, munang ayaw hukmi. Ug aron masabtan gayud ang unang pagbasa, manlulutos man ni si San Pablo, nag-usab, nagbago, mibalik sa Ginoo. Misulti sa mga tao nga nagkanayon. Kini iyang pagwali, gisulti, pagwali sa maayong balita kung Ebanghelyo. Misulti gyud. Ug unya ang Ginoo misulti pinaagi ni San Pablo. Giun sa pagsulti, wala ako'y katungod sa pagpasigarbo, tungod lamang kay nagwali ako sa Ebanghelyo. Sanglit, gisugo man ako pagbuhat nini. Alaot ako kung wala pa ko magwali sa Ebanghelyo. Kung kini akong kababuton pa ang pagtuman ko sa akong bulaton, kung iya pa ning kabuton ang pagtuman siyang bulaton, makapaabot unta ako nga gatihan. Apan sanglit nagbuhat man ako niini, ingon nga katungdanan ko, nagpaabot kini nga gisugo ako sa pagbuhat niini. Bisag dihalag ta kutob, ang Ginoo naa sa tanang higayon, na sa tanang panahon, kay siya ang kahayag, siya ang dalan, siya ang kinabuhi, o siya ang kamatuoran. Siya ang nagsugo sa pagwari, pagsangyaw sa Ebanghelyo, sa maayong balita. Siya nagsugo. Kay kung ako pa rin kabubuton, ako pa rin magpaabot og ganti. Apan kay dili man ni akong kabubuton, gisugo man ko, muna ang ganti. Siya rami baw, unsay ganti gianlam. Apan ang ganti kung nagbuot-buot pa ko, gantihan ko sa mga tao. Gantihan ko ni Bradley, gantihan ko mga tao. Apan way nagsugo, ang Ginoo mo'y nagsugo, pagwali, pagsangyaw sa Ebanghelyo karong adlaw. Muna ang gisulti sa unang pulong, iwali ngayon, isulti, isangyaw ang pulong. Usaman, muna ang di good news, isulti isayaw. Ay pag minaot, usa maot ba? Di pakaron ingnon, di mo dawat, di mo tuo, mga maot ba? Bakakon, mga mini, mga propeta, maot. Gisulti ka na sa Ebanghelyo. Maot ka man, di ka man musulti tinuod. Ang tinuod nga isangyaw man gyud ang Ebanghelyo, ang may balita, di good news, alang sa kaluwasan sa mga tao. Misulti ang Ginoo karon kanimo. Nga ayaw paghukom sa imong isig katawo, sangyawi sa sulti sa tinuod. Kinsa man ang Ebanghelyo, kinsa man ang may balita, si mao si Lord Jesus Christ atong Ginoo, ang gipadala sa Dios Amahan nga mao ang pulong, ang mudawat, ang mutuo sa pulong, ug ang unang midawat sa pulong mao ang babae. Midawat man, mituman man, misugot man, yes Lord, be it done unto me according to your word. Matuman din ni kanako sumala sa imong pulong. Pagsugot sa babae nga ulay, mipuyo. Mipuyo niyon ang Ginoo sa iyang tagwangkan. Muna pagkadakog rule sa tao, pagkadakog rule katungdanan sa inahan. Dako ay rule ang inahan. Busa, ngahapong adlaw na birthday man ka, inahan. Happy birthday. Kan adlaw man ka nag-birthday. Unya, dungan karon si Shane, happy birthday sa tanang babae nga midawat, mituo, happy birthday alang kanimo. Kana kon midawat, mituo ng pulong, ang pulong Dios, ang pulong mao si Lord Jesus Christ, ug mipuyo sa matag kinabuhi sa mga tao. Ang matag tao tubag unta. Unsay tubag sa mga tao? Munang daygon ang Ginoo, himayaon ang Ginoo, pasalamatan ang Ginoo sa tanang gayon. Daygon ang Ginoo. Unsa man pag-praise, munang haleluya, daygon ang Ginoo, haleluya. Unsay tubag sa mga tao nga modayeg sa Ginoo? Kung nakabati ka, naminaw ka, ang tao miingon gayon sa iyang isig katawo, pagkahidugugmaon sa iyong puloy-anan o Ginoo, Dios nga gamhanan. Pagkahidu, unsa may puloy-anan sa Ginoo? Ikaw tao, simbahan ka man, you are the temple of God. Balay ba? Temple. Balay, pinuanan. Ikaw tao. Templo sa Espiritu Santo.
Nagpuyo ang Ginoo sa matag kinabuhi sa tao. Ikaw ang simbahan, pagkahiligugmaon sa Dios. Gipili ka. Muna imong role mo yung katungdanan. Ay pag minaot, magpaubos ka kay iyang sugo, iyang kabubuton. Iwali ang may balita, ayaw pag minaot. Tabangi ang muwali, tabangi ang mupasabot, tabangi ang magpuyo, tabangi help. Tabang ay pag isalikway ay pag minaot. Nga naman, kay pagkahiligugmaon sa bipuy-an sa Ginoo nga mao ikaw simbahan. Ikaw simbahan, huli ka unta, sagrado ka, kinabuhi. Apan kinabuhi, sagrado ang kinabuhi. Apan matapos kumikan sa sala, ang kinabuhi, gitawag og kinabuhi, lawas o kalag. Apan ang kalag, inikamatay, ang lawas, madunot, mabaho, madugta, ug unya magpabilin kasalyuta, ug ang kalag magpadayon apan masangit dito sa purgahanan, purgatorio. Nga naman, nakasala mang lawas, apektado man ang kalag. Kung bakakon, kung maot, ang lawas, mumaot usab ang kalag. Apan salamat na lang kay dunay purgatorio, mapurga. Kung dili ka magantos kayon, magantos, nya magampo, mga lagad, magantos, mo sacrifice ang gitawag og mga di pa makasuot sa gingharian sa langit, magantos. Unsa may ebanghelyo karon adlaw, ang buta nga moguyod sa buta, mahagboy kanal. Muna nga buta man na, nya sige tan-aw, puling, nya ako'y kuha sa imong puling mata nya, sa imong mata doon nagbabag nga tulso. Munang ayaw paghukom. Ayaw hukmi ang buta, isig ang buta, do not judge the blind people. Ay hukmi kay buta di pa makita. Apan ikaw nakita man ka, nya mutanaw ka sa puling sa ubang tao, unya sa imong mata, truso. Una pagkuha ang truso nagbabag sa imong mata, ayaw pagpananaw sa do not judge the other people. Unya una pagkuha mo nag-ingon golden rule. Unsa may golden rule? Do not do unto others what you would not others to do unto you. Unsa may saya? Ayaw pagbuhata sa uban, ang dili nimo gustong buhaton sa uban, nganha kanimo. Busa mo na golden rule. Do not do unto others what you would not want others to do unto you. Muna ang do not judge, ayaw paghukom, ay pagbuta-buta, kay mahagbong kayo, mugoy ka gunay buta. Do not judge. Sulti sa tinuod. Muna ang imong rule, sulti sa tinuod, muna pagpangandam. Sulti sa tinuod, evangelize sa tinuod, ug puy sa tinuod. Kay nakakita ka man, ayaw pagbuta-buta. Unya, mutabang ka sa mga buta, mutabang ba? Ayaw inudod ihog sa kanal, mutabang ba? Mo help. Mutabang ka, aron mo ugmad, mo prosper, mo daghan ang gingharian sa Dios. Mutabang ba? Dili kay mo nudol, mo dawat, magmaot, magpatigpagayon, sakit man na. Apan kung tinuod kang dili sakitan, magpili ka the goodness of the Lord. Ari ka sa the true, the good, and the beautiful creation. Munang muamping o kinabuhi, mutahod o kinabuhi, o hatagag dili ang kinabuhi. Munang ang imong isikitaw ayaw hukmi. Higugmaa ang imong isikitaw. Kinsa may imong isikitaw? Imong asawa, imong bana, imong anak, imong inahan, imong amahan, imong igsuon sa inahan, sa kalibutan, igsuong lalaki sa inahan, sa kalibutan. Sa kalibutan, apan kung mahigugma kag asawa o bana o anak sa imong isikitaw, kung mahigugma kag imong isikitaw, imong gihigugma ang Ginoo nga nagpuyo sa matag kinabuhi sa matag tao ang Ginoo. You are the temple of the Holy Spirit. Ikaw ang simbahan sa Espiritu Santo. Busa ikaw maghingpit. Di ka magbuling-buling, di ka magpakasa. Sugod karon ang pagpanganda mao nga every minute dili ka na mamakak, dili ka na magbutang-butang, dili ka na magbinaot. Muna yung pagpangandam. Muna yung pahinumdum sa Ginoo nga ayaw pagbinaot, ayaw pagpananaw panilig sa ubang nataran, silhigi imong nataran. Ay, ang uban sige, ayaw mong lawas, ayuhay mo, higugmay mong lawas, ang pingi mong lawas, ay, pasublai, ang pingi, tudlui, kay ang imong lawas, gigugmas Ginoo, gipuyas Ginoo, ang pingan, tahuron, ug hatag bili, mulang imong profesyon karon kung asa ka maglapit, kung unsa ka man, kung mubiya ka ginikanan, kung mubiya ka, bubalik ka yun, balik, asa ka balik? Balik sa pagtuo sa Ginoo. Ang pagbalik sa pagtuo, pagdawat sa Ginoo, mo'y paghingpit. Magtuman ka gani, magtuman ka sa iyang sugo, maghingpit ka, moalagad ka sa imong isikitaw, muhatag ka sa imong isikitaw, mahingpit ka, unya mahuli ka, mabalaan ka, makasuod ka sa tingayan sa langit. Amen. Amen. Himaya samahan og sa anak og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.